Kanindot sa pamati. Relax ba? Wait, mo. Relax. My love, unsa mo ka di ay sige lang sa pagdako si mong tiyan ya tabali ko dito be. Taba na unsam. Taong ka, Adlaw Domingo ba? Ting pahuway. Relax ba? Ginagmaya. Nasa ting pahuway. Ang adlaw Domingo, ting pahuway mo sa trabaho dapat ting pahuway po na ko dito trabahoon sa balay. Awas ako, di up. O di og bitaw ni mo di sa trabahoan project. Kuya, di ay sa ginana, Ay sus na nasag ka ana. Paglago trabaho ko an imong style ay nga pipit ni mo. Tapulan may lang ka sa kiyod ay kugihan kay ka. Tapulan. Tapulan dito ka. Ya ka na ba panarbaho na ko? Tapon na. Wala yung mga trabaho. Duty man diri sa balay ang atong gisgutan. At tagay po kong relax. Ay, unsa mo taong ka? Kita ko maglagot nimo ha. Kung happy ka maglagot, ako naglagot na. O nga di naglagot ka na unsay gusto nimo? Nya, O sige. Okay, subagay. hasos matay. Kanang gosok mo, tapok na nubot. Kanang 24 kabagang ni mo, bukpogin ha. Gara ako ta pagkasulat atong sundan. Yeah! Ito rin maripusan, ito ba? Nag-away na kapag ginungan nato. Kada adlaw na lang magsig-away. Sus, kuya, wala ba na nila mag-away? Ito, Sabay. magsinabagay. Magsimpagay. Oh, maapos ang kumo, bas bongbong. Ang daw agos. Sabi niyo ba, itaw Buwagi na imong bana. Pabarangay na, uy, kaya di man na angay dapatan ang asawa. Wala mga mawili man si Pube. Ikaw na mo, sa to Karon diri mo lang. Hindi rin na po nakikas. Kuya, wa ako sa ipakapitan. Mahadlok man siya, guys. Di ka Mahadlok sa asawa, Mars, panggaon. Mahalon, palamian. Dili kay bunubon. Dili man siya niya kayang mabuhat nga rin ako, Mars. Bunog naman siya ang iyang mahatag na ko. Ang angay, babunog ni mo imong upos, di imong babaw. Amo ko ba? Sa ginana ako siya ipakapitan. Barangay. Ibang preso. Barangay. Sige. Kuyugan ka na mo. Sige, kuyugan ko ninyo. Sige, witness me to. Sige ha. Oo, okay na. Dili ka na yung witness di ay. Natadako na gyan. Kada, ato tayo lang akap. Diyungan ka na mo. Ay, ulam. Ay, talaga, ay, dudugan ang kapitan ko. Bawal na ari mo magpundas, tanod. Ay, dudugan ninyo. Pangana ya amo ang amiga nga Sa problema. Kulata ka sa kumbana sir. Awa ko na sa'yo. Kulata ka. Okay, kulata ko. Isis, Api na pagpanit na. Bunog, gina na. Ako ang nagreklamo. Ako siya kay papriso. Dili mangod, ang uban diri nga mulikramo sa mga babae nga mga bunugon sa bana, kung kiwa sila hilabti karon noon sa mo ha. Hinata lagi ko pero gigulata ko ko. Oh, tanawa ko jud inyo. Oh, Asa ba rin mong gireklamo mo ba na? tapos ano ta kumbana ay? Ay, wala pa lima. Serious. Nausat sa tisimaan sa dako. Wala ko palang hinuni mo na banda mo gani hinuna. Kaka, tabang ka. Di kulata. Eh, kamoy gireklamo. Nga nangulata kasi mong asawa. Gigulata ko jud ko na tinuod sir be. Ikay di kulata. Gigulata. Anong kalimot mo ito bunuga? Hinool ba ganyan yung istorya ha? Ang aligasyon sa mga asawa nga ikaw manumbag niya? Tapos nabuhat ako kapkay pati balita. Nilaparo na ko kausan yung bawas mo kalima ka. Prisuha! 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 Prisuha!